Kadtong mga seryoso gyud nga naminaw sa ebanghelyo karon, tingani makaingon mo, uy, mura mag naay nadilit nga bahin sa ebanghelyo. Nawala man ang mga detalye sa pagtintal sa yawa kang Kristo. Nakabantay mo? Abi ninyo mga igsuon, ang mga accounts ni San Mateo ug San Lucas ning maong istorya nagsaysay nato giunsa pagtintal ni Satanas si Kristo ug giunsa usab pagsugpo ni Kristo ang mga tentasyon sa yawa. Pero ning tuiga ang ebanghelyo ni San Marcos mao'y gipabasa sa liturhiya. O kini nagsaysay lang sa hamubo nga paagi nga si Jesus gipaadto sa Espiritu Santo sa kamingawan. Diin siya gitintal ni Satanas. Didto may mga wild beast, no, mga ihalas nga mananap, apan doon na may mga anghel nga nagatiman kaniya. What is implied in this short version of the story is that Jesus, in the end, passed the test and overcame the temptations of the evil one. Mga igsuon, unsa may bililhon nga pagtulunan nga atong makatunan ning maong ebanghelyo karon. Kini magpahinumdum nato labaw sa tanan nga dunay yawa nga buot mudala ka nato palayo sa Dios. The devil is real. Temptation is real. Mga igsuon, importante ni nga pahimangno kay daghan nato dili na mutuo og yawa. Kamo diha, mutuo pa mo? Pagtsure mo ba? Nakakita na mo giyawa. Oh, daghan man mo ingon, wa mamikita og yawa, so di na siya tinuod. Naay niingon, kining yawa kuno murag utot. Dili nimo makita, pero ma-feel nimo or ma-smell nimo nga naa siya. Actually, mas maayo pa kuno ang utot kay kunaa mudagan ta. Pero ang yawa kung naa manintal usahay di man ta mudagan. Ang uban mudagan paduol niya kay ganahan man niya. Aduna bitaw caption nag-ingon, most people would like to be delivered from temptation but would like it to keep in touch. Mga igsuon, how often are we tempted in life? Sa usa ka adlaw, for example, how often do we experience being driven to do something wrong or tempted to think ill of another person or tempted to ignore a neighbor in great need? These temptations can come only from the evil one. So naagyo yawa. He enjoys tempting us because he wants us to be on his side, not on God's side. Matud sa usa ka magsusulat, Satan never rest. Di gyud mo pahulay si Satanas. Just as he tempted Adam and Eve, and just as he tempted Jesus, Satan is also tempting us today. The only difference between now and biblical times is that the devil has updated his tactics. Mura day po cellphone ning yawa, no? Mo update pod. Na ay bagong mga modelo, na ay bagong estilo.
Tanawa ragod sa pagtintal kang Adan ug ni Eva, ang yawa nagpakabitin. Diya sa ebanghelyo karon, ang iyang presensya gihulagway sa mga mabangis nga mga mananap nga nagpalibot kang Hesus. Pero karong panahon na matud pa, ang yawa kuno moapir na nga nindot tan-awon. O niyahang taktika karon, beautiful to see. Angay ta magbantay kay usahay gwapa ug sexy kaayo ang iyang dating. Usahay pod nindot ug lami kaayo siyang kanon. Usahay hagtik ug tanlas siya nga imnon. Iyan ning mga diskarte aron kita matintal nga muduol ug musunod kaniya. Mga igsuon, dihay istorya usa ka adlaw ni ana, ang yawa si Satanas gisapot. Ngano man naglagot siya kay nag-anam kadaghan ang mga tawo nga mubasag Biblia ba. Mituo na kang Hesus, ugahi na nilang tintalon. Busa nagpatawag si Satanas og emergency meeting sa iyang top 4 advisors. Ang ilang agendum usa lang gyud, unsa may angay nilang buhaton aron ang mga tawo mailad pa nila og dili mosunod kang Kristo. Abi ninyo, ang una niyang advisor nga demonyo miingon, busing atong ingno na mga tawo nga why Dios dili sila angay mahadlok, magbinuang, magbuhat og dautan. Iniwa, wa may Diyos ba? Nobody cares. Ingon si Satanas, balaa po ng imong suggestion, oy. Di mo tuo ang mga tao nga way Diyos. Mutanaw lang sila sa kalibutan, sa mga kabuhatan. Muingon gid ang tao, naagyo Diyos nga naghimo ani. Di mo ipikto ng imong sugyot. Unya, ang ikaduha nga demonyo nga advisor, miingon, busing, unsa kay maayo. Atong ingnon ang mga tao nga way langit. Ay na mo pagtinarong. Kay kung magtinarong mo, wa may ganti ba? Wa may langit. Ingon Satanas, way ayo. Di mo tuo ang mga tao nga way langit. Kung mahigugma sila, lami ilang pamati, murag langit. Kung diya sa pamilya magkasinabot sila, ang ilang panimalay, murag langit. Unya kumuhatag sila tabang sa laing tao nga nanginahanglan, mabati nila ang kalipay. That is a heavenly feeling. So di mo tuo ang mga tao nga may langit. Lingo-lingo tong usa ka demonyo, pero ang ikatulo miingon, busing, ato na lang kang ingnon sila nga way impierno. Naay langit pero way impierno. So ay mo kadlok, magbinuang. Pag-abuso mo, anyway, wa may impierno ba? Ingon Satanas, bugo sa kaoy. Unsa koy way impierno? Di mo to mga tao na nag-impierno dito sa yuta, baka sinati na ganis lang impierno. Ha, kung magbabadlo ang ilang mga kapikas, oy, impierno ilang kinabuhi. Kung ang gobyerno kurakot, ang mga tao magantos, murag impierno. Unya sa global warming, init kayo, ang ilang pamati dito ron, murag impierno. So di gid mo tuo ang mga tao nga way impierno. So bangaan ninyo, oy, wa bay lang suggestion din ha. Unya agi kaupat, naingon siya, busing, kung ako'y pastoryahon, akong ingnon mga tao, na ay Ginoo, pagbantay gimos yung kinabuhi, naarabay Ginoo. Bawa? Unya, ako po ingnon, na ay langit, kung magbinuotan mo na, malangit yun mo. Unya, ako po ingnon, na ay impierno. Hala, sige, kung di mo magtarong, na maimpierno gin mo. Matay Satanas, kaut-kaut, unsa man imong pamaagi nga musamot na sila kabutan. Di busing, niingon tong demonyo. Ako silang ingnon, na ay Ginoo, na ay langit, na ay impierno, pagtarong gid mo. Pero, ayaw mo pagdali. Don't hurry. Anyway, you have time. Lamdag ang naong Satanas.
Wow! That's a great idea. Maayo nang hunahuna. O sige, tana. Mangadto tas kalibutan, atong ingnon ang mga tao anang imong gisugyot. Mga igsuon, abi ninyo, epektibo ang gibuhat sa yawa. Daghan nato. Kabalo man ta na ay Ginoo, na ay langit, na ay impyerno. Pero wa ta magdali. Daw mituot ta sa yawa nga miingon, just take your time. Unya na ta magbinuutan, kanang matigulang na ta ba? Kanang maluya na ta ba? Nanduol na ta? Unya na ta maaktibo simbahan, kung mo retire na ta. Karon ta magbag-o sayo pa kaayo. Ha? Unya na. Sige tag unya-unya. Anyway, we believe what the devil suggested, that we have enough time. Mga igsuon, manginaot ko, di tapatintal. Kay daghan na ra ba kaayo na disgasya, nagtuo nga na ay panahon, unya naabtan sa kamatayon. Ning unang Domingo sa Kwaresma, kita gidasig sa Espiritu Santo nga musulod ta sa kamingawan. Dili literally sa disyerto, kundili diha sa kamingawan sa atong kinabuhi. Diha sa kahilom sa atong kasing-kasing, gidasig ta sa Espiritu Santo atong ilhon ug sabton ang mga lihok sa yawa. Don't just run from temptation. Look it in the eye like Jesus and defeat it. Dili ta angay hinuon magsalig sa atong kaugalingong katako, sa atong pag-atubang sa mga tentasyon sa yawa. Kinahanglan mapaubsanon ta nga mudawat, dili na to kaya ni nga mag-inusara ba. Kinahanglan sa atong pag-atubang sa yawa, kauban nato ang Espiritu ni Jesus. Kay siya ramang gyud ang nakabuntog sa yawa. Siya lang ang nagmadaugon batok sa yawa. Matud pa sa libro sa taga-Hebreo, chapter 2, verse 18, because Christ Himself suffered when He was tempted, He is able to help those who are being tempted. Matabangan taniya kay makasabot siya sa atong kasinatian. Hinaot mga igsuon nga ang gugma og kaayo sa Dios magdasig natong tanan sa pagpili niya dili sa yawa. Sundon nato siya sa iyang panawagan karon. Hinulsuli og biyae ang inyong mga sala ug tuuhi ninyo ang maayong balita.